Hala ka dia. Dili pwede lagi ko na mo. Hala ka dia. Wala lagi ko. Wala lagi. Pastilan. Di pwede ni. Di pwede ni. Kinahalan makabalos ko ani. Hoy, asa man ka? Duol lagit ko sa ila ni Madam. What? Pasti lang paita. Di gid mahimo ni di na ko makuha ang bag. Mao na lang ito yung bugtong paagi nga makalikawas ko ani akong kalisod. Kay gabi na nako kalisod, mura na akong ilagang paot ani. Tuwa ra ba dito ang listahanan sa mga utang. Tanan mga suktununon ako sa utang. Tuwa dito. Unsaon ako ni pagsukot kung wala na ang listahan. Tuwa dito sa bag. Di gid ni mahimo gid na di na ako makuha to. Pero sakon na lang ka na kung balay ni Madam no. Pero purbid ang paita ug masakpan ko. Trespassing akong kaso. Unsaon ka na ko ni ba? Adiri ko magkamaplans ako diri sa kasagbutan. So dugon ako tong nasa salida nga magtabon-tabon dito sa kasagbutan niya. Panid-an ako ang balay ni Madam kung naabay tao. Sakto. Ingon anak na lang akong paagi. Pastilan kani. Bright gid mga gwapo pastilan. Ikaw na ko na gyapon yung sakto. Ato on ako na ila Madam. Di anak ko dapit sa ilahang balay ni Madam. Malantaw na ilang balay diri. Mingaw man. What? Sa mga ginaan aning bayhana dahi nga kadaan hinako diri mingaw man yun. Pastilan. Unsaon ka na ko ni pag solba ni akong problema ron. Di ra ba jud ko magkamao aning problem solving? Gawa siguro English kay murag bita-bitara kay na may solusyon ni mga problema. Ingon pa sa ako nadunggan nga maestro nga simple predicate kad language about anymore. Sakto ka to. Pero tayo sa day. Naa ba kay tao diha? Sirado man unsaon man ako. Unsa kay istorya nako ni Banab kung magkita na ni. Murag pulba ni trabahoan ni. Lupig pa man ako ani si Lupin. Pero magpaabot lang ko diri. Mga 15 minutos akong panidan ilang balay kung unsa gani resulta. Diha na ko mulihok. Diri lang ko magtabon lang ko diri. Ay. Pag mabili naman ni iyang bago. Sa kay sulod ani. Balo-balong perfume ang baligya pero arang kabaho ni iyang bag ni buwang. Ay, uy. Sama ni. Uy, kwarta 3,000 man siguro ni. Napoy notebook tan-aw na tong notebook di. Ay, mga lista man ni. Masuk na siguro niya. Kana. Na. Bago na may sudi ini. Bug na karon ka nanay 3,000 na ito makuha. Makadto na tang merkado anong kapasuha rin. Makapamalit na gitanig magamitunon na ako diri as balay. Lagi na mga pagwapa ni ron. Libre pagwapa na to ni ron. Patay. Gipang labay niya ang akong bag. Pati ang istahanan dito sa mga naiutang sa ako. Aguyan 3,000 nga ako sinukot. Pastilan ginoong kumalas maning kinabuhi. Makuha pa baka na ko na. Kulba makayduulod ni Madam. Asa ka ni siya paingon. Pero mangurso na dyan ko ani. Istoryahon gini ako na siya. Para makuha na ko akong kwarta. Di na gini pwede. Paduol ko. Kaning dam. Ay sa dam, amang ka dam. Oh, isa mo ka? Ako tong manukutay katong narkos pahamot. O sa man mong gidala-dala? Wala na dam kaning. O sa man mong gibalikan diri? Di nibalik ko dam ba kay naigamit na ko nabilin diri tong human na tong lato-lato. Ay, katong bag. Ito akong gilabog dito. Kaya waman gyapon na isulod imong bag katong notebook ng listahan og katong 3,000 nga kuan ay na to. Eh salamat ti ara gyud ang listahanan. Nganong gikuha man imong 3,000? What? Ay, katong 3,000 kulang pa to sa pangbayad sa kuha. Kaya nakabagdo ka sa kuha. Pastilan lagi mo na niya akong giingon lagi. Kabaan naman siguro ko ani. Nganong? Unsa may gusto nimo mag-abot og barangay kay
Nya. Gamay na tong pero na sa ko ah. Hala ka dia. Dili pwede lagi ko na Hala ka dia. Wala ko pastilan. Di pwede ni. Di pwede ni. Kinahalan makabalos ko ani. Hoy, asa man ka? Few moments later. Impas. Kaigit lagi. Tabla na ta. Na!